Hubad sa Damgo. Ang matag damgo nato ana ay kahulugan, ug panahon sa kagabion ana ay meaning, ug aron inyong mahibaw-an, ipahubad kining nimigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa Hubad sa Damgo. Maayong buntag. Maghubad ko karon sa Damgo ni Rodelyn Miranda diha sa Karkar, Cebu. Migi, palihog kog hubad sa akong damgo nga ang karton ana ay bitin sulod. Unya ako ni duol. Niingon ang akong igsuon nga ayaw og duol kay ana ay bitin diha sa sulod. Wala lagi ko naminaw. Ako jung giduol og giukban ang kahon, ang karton. Mao to nga ang bitin ning lukso paingon sa ako ang igsuon. Perti na kong singgit nga dong dagan mo to gigukod siya sa bitin. Unya naapsan jud siya. Naglikos-likos sa iyahang lawas. Unya nangayo kog pakitabang sa mga silingan. Mao to ang mga silingan na nuol. Sus, ang akong igsuon nakuyapan sa kahadlok. Mao to nga nakuan ra gyud ang bitin, nadakpan ra gyud ang bitin sa amo ang mga silingan. Ug ilang napatay. Nakamata kumigi sa akong kahadlok. O Rodelyn Miranda diha sa Karkar, Cebu. Ang imuhang damgo nga bitin. Ana ay mga tao nga dili matinud-anon diha kanimo. Ana ay nagmanman sa imuhang mga binuhatan. Ang bitin na aragyud na sa imuhang palibot. Maayo gani kay napatay sa imuhang igsuon sa mga silingan. Kay ug wala pa to siya napatay, maghatag ug kadaot ang mga taong nasina diha kanimo. Ug ikaw na narbaho, pag-amping kay ana ay mga tawo nga dili matinud-anon. Kung ikaw ana ay uyab, pagsusi-susi kay basin ang imuhang uyab na ay gitaguan nga dili maayo. Basta bitin lisod jud ug magdamgo og bitin naagyoy kamalasan sa kinabuhi. Maunay hubad sa imuhang damgo, Rodelyn Miranda diha sa Karkar, Cebu. Ug daghang salamat Rodelyn sa imuhang pagkanunayong pagsuporta sa ako ang Facebook page. Ug daghang salamat sa tanan. God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko diha sa Karkar, Cebu ni Samantha Claro, ni Joy Claro, Lovely Claro. O pag-amping mo diha ha, daghang salamat sa inyong pagkanunayong pagsuporta sa ako ang YouTube channel. God bless sa inyong pamilya. Sunod akong hubaron nga damgo karon mao si Maricar Torres diha sa Ormoc City. Ma'am, palihog kog hubad sa ako ang damgo nga na ninda daw ko sa usa ka department store. Unya ana ay lalaki nga nagsigi og pili sa ako ang mga tinda. Unya natingala ko niya kay dili gyud siya mutan-aw diri kanako. Sige kog ingon, sir, unsay imo ha? Wala gyud siya tingog, wala sad siya, dili sad siya mutan-aw nako. Ug sa akong sigig pangablit sa customer, nakamata jud ko. Palihog kog hubad. O Maricar Torres diha sa Ormoc City, ang imuhang damgo na naninda ka sa usa ka department store, ana ay mga tao nga imong mga makahibalag.
nga kalain-laing mga customer. O ang imuhang gibantayan nga mga tinda hapsayra. Basin ikaw na balaka nga gamay ra kag halin. Ayaw ka balaka. Pag naay customer, entertainon gyud nimo. Unya ana ay lalaki nga naibog diha kanimo sa hilom. Pag ampo lang sad nga makatunong ka og lalaki nga matinud-anon diha kanimo. Kay ana adyoy coming sa imong kinabuhi nga lalaki nga matinud-anon. Makaagi jud ka diha og mga lalaki nga matinud-anon diha kanimo. Unya ayaw ka balaka o nabalaka jud ka sa imong gibantayan. Kay basin makaingon ka nga unsaon na ninako nga gamay ra kog halin. Ayaw ka balaka pag-ampo nga ana ay mga customer nga munganha sa imuhang baligya. Og timan-i ana ay lalaki nga imuhang hibalag nga matinud-anon diha kanimo. Ampo lang jud kay wala may kumo sa mga pag-ampo. O maunay hubad sa imuhang Damgo, Maricar Torres diha sa Ormoc City. O daghang salamat sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang Facebook page. O daghang salamat kanunay sa imong pagbisita sa ako ang YouTube channel. God bless sa imong pamilya. O mo shout out ko diha sa Ormoc City ni Josie Coyos, Libios family, Christina Stanley, Eugenia Bagtasos, Rose Cortez, Ninita Escartin Sara. O pag-amping mo diha ha. God bless sa inyong pamilya. Aduhan akong basahon nga damgo karon mao si Gisa Mero diha sa Damgo, Leyte. Ma'am, palihog kog hubad sa ako ang damgo nga ning bakasyon kuno ko sa Manila. Unya pag-abot na ko sa Manila, wa man ko nakatultul sa balay sa ako ang tiya. Nagsige na lang jud kuno kog baktas. Nagsige kog lakaw. Gilakaw na ko ang pier ngadto sa Pasay kog pangita sa akong balay sa akong iyaan. Bisan og unsaon nako, wala jud ko nakatultul. Mauto nga naghilak na lang ko, naglingkod sa dalan kay ingon ko, asa naman ko anit paingon nga wala ko'y kapuy-an. Og sa sige na kog hilak ma'am, nakamata jud ko. Og palihog kog hubad. O Gisa Mero diha sa Damgo, Leyte nga ang imuhang damgo nga ningadto ka sa Manila unya wala nakakatultul. Ang imong huna-huna karon nagkuan, nagsuroy-suroy, mura ba o naglatagaw. O unya ug unsay imong mga plano karon, huwata lang kay moabot ra na siya. Ayaw ka balaka kay ikaw wala kakatultul. Ang imo hadyong gipaabot malangan-langan kay nagsige madjugag balik sa dalan. Unya wa nakakatultul sa imong giagian kapadungan. Ayaw ka balaka kay pulat-pulata ang imuhang mga plano sa kinabuhi kay kuan man wala namang kakatultol pero naghilak man ka good news, ana ay maayong balita nga moabot diha kanimo.
Kay once maghilak ganita, good news na ay mga atong gipaabot nga moabot. Ug nay atong gikinahanglan mahatag diha. Kay kung ikaw nagsige pa kag katawa, bad news, kagul-anan sa kinabuhi ang mudangat. Kunya nagpakita man ang bata, maayong balita. Ang imuhang gikabalakan, ayaw na kabalaka, kay muabot ra na nimo nga dili nimo damhon. Maunay hubad sa imuhang Damgo, Jesa Mero diha sa Damgo, Leyte. Ug daghang salamat usab ha sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang Facebook page. O daghang salamat usab sa pagkanunayon nimong pagtan-aw sa ako ang YouTube channel. God bless sa imong pamilya. Shout out ko diha sa Ormoc City ni Josie Koyo. Daghang salamat Josie Koyo sa imong pagtabang diri ni Hubad sa Damgo. Shout out ko ni Christine Malinaw Vlog, El Rolly Channel, Rose Cortez, Apple and Alice Vlog, Isa Menyusa Vlog, Audrey Marie Vlog. Ug daghang salamat sa inyong pagtabang sa Hubad sa Damgo. God bless. Ikatulo na kong hubaron nga Damgo karon mao si Jocelyn Manatad diha sa Labangon, Cebu. Migi, palihog kong hubad sa ako ang Damgo nga nanglaba ko sa sapa. Unya, ang akong mga nilabhan, pertijong ka mga puti. Unya, natingala ko migi kay nipalit og abot ang akong inahan na dugay na siyang namatay. Unya, niingon siya, ayaw palabi og panglaba kay basin malunhat ang imuhang tiang. O nilakaw siya migi, ako siyang gigukod, maoto nga nakamata ko. O palihog kong hubad sa ako ang Damgo. Daghang salamat. O Jocelyn Manatad diha sa Labangon, Cebu. Ang imuhang Damgo nga nanglaba ka, nya puti kayo sinina ang imuhang mga nilabahan. Ang imuhang mga plano sa kinabuhi, ana ay kasulbaran. Unya, nang laba man ka sa tubig, ana ay mga ginagmay nga mga problema, nga mga sakit-sakit. Unya, nakita sad nimo, nikalit og tunga ang imuhang inahan. Ang imong inahan, gimingaw diha kanimo, ug mangayo siya og pamisa, pangadji kanunay. Og ayaw kalimot pagpamisa, kay nanginahanglan ang mga kalag o mga pangbisbis. Ampo kanunay ang imong inahan nga magmalinawon ang iyahang una-una didto sa laing kalibutan. Kunya, ayaw kalimot ha, ana ay mga ginagmay nga mga sakit-sakit. Ampo lang gyud kanunay aron ipaiway sa mga kadautan. Maunay hubad sa imuhang Damgo, Jocelyn Manatad diha sa Labangon, Cebu. Ug daghang salamat usab sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang Facebook page. God bless sa imuhang pamilya. Shout out ko diha sa Labangon, Cebu ni Aurelien Busarang, Mary Jane Dino, Karen Dino. Og daghang salamat kaninyo sa inyong pagsuporta sa ako ang YouTube channel. God bless sa inyong pamilya.
hit like, share, and subscribe in my YouTube channel. Hubad sa Damgo ug Hubad sa Natawhan. Thank you for watching, guys. God bless us all.